Istoryang kahadlukan. Bisaya Horror Stories. Hello Sir K, ug sa mga tawo nga nagsubay ug padayon nga naminaw sa istoryang kahadlukan, Bisaya Horror Stories. Ako day si Pancho, ug kini akong kaagi na gustong i-share sa inyo ha. Mahitungod kini sa akong mama nga hilig kaayo mamalit og mga butang. Butang nga kasagaran i-display sa amo ang balay. Pero ang nakaapan lang ini akong mama, ang pagkamahiligon ini sa mga butang nga second hand na. Laktod pagkastorya, mamalit siyag mga butang nga mga ginamit o nagamit na. Usahay maglalis na lang sila ni Papa kay lagi magsigi og pamalit si Mama ang mga butang nga dili mulahutay. Unya na arabay usahay na ang mga napalit ni Mama dili mulungtad o dili gud magdugay. Kay pila pa lang kagamitan, maguba ra kini dayon o malfunction ra. Dili gud maabtan ang butang bisan og tuig man lang. Kalaunan, maguba ra gyud pod ang butang kay naa na di kini depekto dihang napalit kini. Kapila na maigna ni Papa si Mama kabahin anang mga pagpamalit og second hand. Pero kini si Mama nagyud puy kinaiya. Magyaw-yaw dayon kung siya na gani ang hisgutan ni Papa kabahin ana. Kusog ra ba kayo mga saba? Nayo sa kahigayon ato na nakaadto daw si Mama og warehouse. Kasagaran sa mga gamit didto kay ginamit na unya gibaligya lang. Gamay ra mga damage ang uban nga mga naka-display dito daw. Ang uban gali, good as new pag daw kaayo. Dito na ay natipuhan si Mama nga mga set sa plato, as in ligon pag daw kini kaayo tan-awon. Human maganahi si Mama daw ato sa mga plato, nakuha gito niya. Napalit niya ang plato sa presyong ubos kaayo. Pag uli ni Mama, gilimpyuhan daw kini niya dayon ug giligo og tubig init. Dayon gihugasan, human gipauga. Atong pagkaulian ni Mama sa mua, bago kong mata kay nakatugo gikan sa eskwelahan. Nakamata ko sa akong kauhaw. Wala sad ko makahibalo kung naa ba si Mama atong orasa. Maumilahos na lang ko sa kusina namo. Pagpadulong na nako sa kusina, na ako'y nadunggan ato nga gagamit sa plato og mga kutsara. Duda nako, murag na ay gakaon atong orasa. Mitingog pa ko kay basin si Mama to ang naadto. Duda nako, galuto tingali si Mama og sudan para panihapon namo. Gakuha ko atog tubig sa among dispenser, diyang nakabantay ko nga naay mga set sa plato nga bag-o ug naa kini nakapatong sa among lamisa. Gatan-aw lang gyud ko sa mga plato samtang gainom ko ato. At first, wala ko alamak ato Sir K nga mao ba kadto ang napalit ni Mama nga mga plato gikan sa warehouse kay bag-o lagi kong bangon. Human ako ginom sa tubig, may diretso dayon ko ato sa CR. Dihang paggawas na ko human sa akong pagpanghilamos, kita pa naman ko nga naibabay sa kusina namo. Dili familiar sa ako ang ihang naong. Galingkod kini siya sa may bangko tapad sa lamisa namo. Nakita nako nga gasuot kini og murag panghapon nga sinina. Nahunong ko gadali og gilantaw nako among babayi. Napagtanto nako nga wala man to'y tao kaganiha dihang miinom ko og tubig. Hasta pod pagpadulong nako sa CR. Sa akong tan-aw, gatrapo-trapo kini sa mga plato ug naa kini siya gihawiran nga panapton. Nanggahi ko sa akong gibarugan, dihang kita kayo nako ang puti kaayo niini nga dagway. Mitawag ko kang Mama, apan walay tingog nga migawas sa akong baba. Nahibulong ko, dihang milingi ang babae diri kanako. Pinakalit pa gyud to ang iyang pagtan-aw sa ako Misinyas kini nga pahilomon ko. Gibutang niya ang iyang tudlo sa iyang babaan. Tan-aw nako, luspad kaayo kini og panagway. Unya iyang naong, murag walay emosyon samtang gatan-aw sa ako Gatuo ko, basin bisita to ni Mama, pero sukad-sukad, katupa ko nakakita niya. Kahibulungan lang sa jud kaayo kung nganong ingon ato ang iyang pamustora, ugas na po dihang gisuot, nga kalimutin taon sa amua. Dali-dali ko may gawas ato sa among kusina, ug midagan ko pagawas sa amo. Dako na kaya kong tingog nga nangita kang Mama. Maayo gali, nakatingog na ko ato dihang nakagawas na ko. Miduol og galit ang among ero nga si Bruce o gasigi kini og pareg-pareg sa ako Unya pa simple, nga mopaghut pa atubang sa kusina namo. Nahibulong ko sa gipakita na kinaiya ni Bruce. Dili na siya ingon ana,
kung naay makita nga kaila ra sa balay. Pasabot, naay nakasulod nga laing tawo nga dili taga amoa. Akong gikuha si Bruce ug akong gikugos, nagkurog ang among iro. Sa akong paminaw, mura kini wala gyud mahimutang. Padayon ra gyud kini sa sige og tanaw ug sige og paghut sa among kusina dapit. Dihang nakita na nako akong manghod, nangutan na gyudayon ko sa iyaha kung kaila ba siya atong babae nga naa sa may kusina. Nakasuot kini og pang Japan, unya puti kaayo og dagway. Miingon pa akong manghod sa akoa na kung si kinsa daw nga ako ang gipasabot. Gikuha sa akong manghod si Bruce ug nagkastoryahanay mi sa may sala na namo. Mistorya ko na naay babae nga gatrapo-trapo og plato sa may kusina. Giadto gidayon to sa akong manghod ang among kusina, apan mibalik ra kini dayon ug miingon siya na wala am daw kunoy tawo ngadto dihang gisusi kini niya. Kahibulungan man kaayo na napagalit to ganiha, pero nganong wala man kini makita sa akong manghod. Miingon pa dayon akong manghod sa akoa na basin resulta na daw kini sa akong pagsigi og tanaw og anime, maong sagol na lang kuno ang akong makita. Mikalit og panghut si Bruce sa may kusina, ug kalit lang mitingog ang mga plato adto nga mura og nangabuak og nangatagak. Nagkalingi ay mi ato sa akong manghod ug giadto gyud dayon namo kay basin unsa ang naa sa kusina. Apan pag-abot namo adto, walay maski usa nga nakitang buak sa plato. Apan kalit lang nakita nako sa akong mga mata nga nang lupad ang kadto mga plato ni mama nga naa sa lamisa kaganiha. Nagkatinutok kay mi sa akong manghod na pud. Ug dayon, galumbaan na mipagawas among balay tungod sa among nakita. Napagtanto namo nga dili na gyud mao among nakita. Naghangos mi ato padulong sa gawas ug nasugatan namo si mama. Nahibulong si mama kung nganong nagdagan daw mi ug nangaunsa daw mi sa akong manghod. Miingon ko kang mama na naibabay sa kusina kaganiha ug puti kaayog dagway. Sulti pud sa akong manghod nga nakadungog siyag mga nangabuak nga gamit sa kusina. Nagkurog mi nga gastorya kang mama, sagol akong pamati ato. At the same time, nahadlok sad ko kung unsaon mi ni mama. Gipang kusnit na hinuon ming duha ni mama tungod sa among gipang istorya. Si mama, masuko gyud na kung maghisgot na gali mi og mga hadlok-hadlok. May padulong na mi ato sa balay uban na si mama ug wala gyud mi mahimutang sa akong manghod. Nagpaulahi mi og sulod atong duha. Gipaon na usa namo si mama og pasulod ug gayaw-yaw gyud si mama sa amoa kay nangaunsa na daw kuno mi. Bunga na daw kuno to sa among sigig tanaw og anime ug tan-aw pug mga salida nga mga hadlok-hadlok. Maski si Bruce atong higayon na, dili pud mosulod sa amoa kay murag naagi laing tawo nga naa adto. Dihang misulod na si mama adto sa kusina, miingon pa dayon si mama na asa man kuno daw ang nangabuak. Mabuak man daw kuno ang mga plato kung ipangbuok kini mismo sa among mga naong tungod sa among sigig hadlok-hadlok. Gipang kasabaan na hinuon mi ni mama ato kay nganong gahadlok-hadlok dami nga wala am gyud maski usa nga tawo ang mipakita sa may kusina. Ang mga plato naaraman sad sa lamisa ug nakapatong ra sa daw kuno adto. Nagkatinutukay na lang mi sa kumanghod ato tungod sa nahitabo ug naagi higayon na mahadlok na hinuon ko maski akong manghod na moadto og kusina. Mahadlok mi nga mag-inusara kay basin magpakita na sad adto ang puti kayog naong na babayi. Dili lang ako ang na-experiencer kay og mga kaistorya. Ulahin na nako nahibaw-an ang nasinatian pud sa akong papa. Kabahin gihapon kini sa plato nga secondhand nga napalit ni mama. Nayo sa kakadlawon daw ato nga nangapi si papa sa may kusina. Kasagaran, si papa gyud na ang magsayon og mata sa amoa kay driver man ako ang papa og pampasahiroan na jeep. Nangapi daw si papa dihang nakabantay siya nga naay figura sa kababayi nga mireflect kini sa among lamisa. Ug kita niya nga naa kini sa plato. Halos mapaso si papa sa iyang giinom na kape tungod sa kakurat kay iyang nakita babayi daw kadto ug dili siya masayop kay naka-make up kini unya puti pud kuno kaayo og dagway. Nakapanghapon daw kini og bestida nga susama pud sa akong nakita. Nakabarog si papa ato sa iyang gilingkuran ug gitan-aw to niya klaro ang plato. Apan wala na kini magpakita sa iyaha dihang giklaro na kini niya sa duol. Basin na alimungawan lang si papa sa daw atong orasa. Plano pa naman to ni papa na dalhon ang usa sa mga plato ni mama. Anad na gid si papa namo na magdala siya og plato sa iyang pagbiyahe kay aron gamiton kini niya kung mukaon og paniudto. Naanad man si papa na magbaw na og pagkaon gikan sa amoa kay para safety siya. Kay human na siya nang nagpataka siya og kaon sa itiri, unya galain iyang tiyan pagkahuman tungod sa napalit ni ini na sudan. Usa ka adlaw,
Nakadala gyud daw si Papa ato og plato sa iyang pagpamasahero ug atong adlaw dili gyud daw siya mahimutang ato sa iyang pagdrive kay kalit lang daw na ako no siya makita sa samin sa iyang sakyanan. Iyang makita ang imahe sa maong babae nga grabe kaputi. Ang babae nga iyang makita kadto daw kun nutong nakita niya nga mi-reflect sa plato gikan sa among kusina. Masiplatan daw kini ni Papa sa iyang gilingkuran o makabantay na lang siya nga naay magsigi og sakay-sakay daw niya. Apan iglingi ni Papa sa likod, mawala ra sa daw kuno kadtong magsakay-sakay na babae. Nayo sa kapaniud to ato, dihang gakaon as Papa ug magkuha na unta siya sa plato ug kutsara nga iyang gidala. Ang nadala niya kay katong plato nga napalit po ni Mama nga second hand. Mukaon na unta si Papa, dihang kalit lang nahagtak ang plato sa ubos ug hinungdan sa pagkabuak niini. Sa nakita adto ni Papa ato Sir Kay og mga kaistorya, adunay mga bakas sa dugo ang salug kung asa nabuak ang plato. Nalingat si Papa sa iyang nakita ug dako niyang kakurat daw nga ang dugo nga naa sa salug midaghan kini ug pula pa gyud daw kaayo. Mura gyud og naig ihaw daw nga hayop kay grabe daw kun ang taga sa dugo atong orasa. Mihawa og kalit si Papa sa iyang nahimutangan sa nabuak ug dali-dali kini ang gipanguha ang buak nga plato ug gilabay kini niya sa may labayanan og basura. Sa kataranta ni Papa, milipot dayon siya sa may driver seat ug milarga dayon siya palayo sa dapit kay murag wa siya kasabot kung unsay naaadto. Dihang palarga na si Papa, mikalit og pakita sa yaha ang kadtong babae nga puti kaayo, pero atong orasa nakita na niya nga nagkadugo daw kini og maayo. Kita ni Papa nga daghan daw kaayog lamas sa dugo ang sinina niini nga gisuot. Mipabulot si Papa sa iyang sakyanan ug dayon mipalayo sa dapit. Wala na hinon maganahi si Papa daw og kaon kay tungod sa mga nakita niya ug wala siya makasabot kung ngano ingon atong iyang mga nasinatian. Dihang migabi na, pag-abot ni Papa sa amua, nangutana gidayon si Papa kang Mama nga kun diin to napalit ang katong plato nga nadala niya kaganihang buntag. Gitug-an pa ni Papa kang Mama nga ang usa sa mga plato niini nabuak niya samtang naniudto siya. Gasigi og tawag si Papa kang Mama, apan suko kaayo si Mama nga gatan-aw kang Papa daw ato. Mura daw og dili to si Mama ang nakaatubang ni Papa kay grabe kaayo iyang naong. Nag-abot ang kilay daw niini. Kalit lang daw nga nagwala si Mama sa kalagot, diyang nahibaw-an niini ang kabahin sa pagkabuak sa plato. Kalit lang nga nausab daw ang dagway ni Mama ug ang nakita ni Papa, ang dagway niini nga namula na ang mata. Mikalit lang daw kini og transform si Mama ato ug nakita ni Papa nga ang katong babae na nakaputi og dagway ang mikalit og pakita na sa iyaha. Nakuratan si Papa pag-ayoy ato ug kita ni Papa nga dala-dala na sa maong babayi ang parte sa plato nga buak ug naa kini talinis nga parte nga andam na kini idugsak unta kang Papa. Nagkadaganay silang Papa ato sa may kusina, apan kalit lang miabot si Mama nako na gyud. Gipang buak ni Mama ang uban nga mga kuyog paniini nga mga plato. Misyagit og maayo ang katong puti na babayi ug mura kining nasakitan sa pagbuak ni Mama sa mga plato. Nakalingi kini ug murag wala katuo sa gibuhat ni Mama. Misyagit kini og taas daw kaayo ug kalit lang nawala ang mga babayi sa ilahang pananaw. Mura lang daw kini og asong nahanaw sa hangin. Human ato na insidente, gikuha ni Papa ang mga buak na plato ug gilabay sa halayo ang dapit aron dili na makagambala pa sa amua. Nahibulong miadto nga naay miadto sa amua nga espiritista pagkauli na namo. Nagpakuha day silang Papa og espiritista aron proteksyonan ang amua. Wala gyud sila hanaw kung kinsa ang katong babayi nga miabot lang og kalit sa amua. May nalanggali daw kay naa pa mi sa eskwelahan natong orasa, kay naatol pa makasaksi gyud mi sa ilang pag-atubang ato na babayi. Tungod sa nahitabo, nakadesisyon na gyud si Mama na dili na siya mamalit og mga second-hand na butang kay maski siya mismo nadala ra daw atong maong babayi nga nagdeal sa iya sa warehouse. Dakong katingala daw ni Mama ato, dihang miuban na daw kini sa amua ug naggambala na sa among pamilya. Walay lain na paagi si Mama para mawala ang katong babayi, maong nakadesisyon siya sa pagbuak na sa mga plato. Kay duda ni Mama, ang katong babayi mao mismo ang tag-iya sa mga plato kaniadto ug gibaligya kini sa warehouse. Gibaligya kini na wala siguro'y pagtugot o labag sa iyahang buot. Wala naman pud hinuon manggambala ang mong puti nga babayi sukad nga naadto na sa espiritista ang amua ug pasalamat ming dako nga wala ra po'y nahitabo na bati sa amua.
Maura kadto ang istorya na akong gustong i-share sa inyo Sir K ug mga kaistorya. Daghang salamat sa pagbasa ug pagpaminaw. Unta, daghan pa mong story na ma-share sa inyong channel. Permi ko gatang sa inyong mga bagong uploads ug bag-o nga mga istorya. Kini si Pancho ug mayong adlaw kaninyong tanan. Mga kaistorya, good day. Ug ako di ay si Sir K. Ug ako ang narrator likod sa istoryang kahadlukan, Bisaya Horror Stories. Nagustuhan ba ninyo ang atong storya karon? Comment down below. Ayaw kalimot sa pag-like, share, ug subscribe sa maong video. Maura to mga kaistorya ug daghang salamat.